presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Nardo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Nardo. Kini ako problema bahin sa akong amahan, mga tiguang taon, stikaan nyo sa taon pangidaron. O kung nga nung nainanay ako problema taon sa kong papa, no, inaniuna ko pagsugod, samtang nagkanta-kanta ko sa iyong paborito kayong kanta nga Budi, pinaagi lang sa akong cellphone. Kanta-kanta sa kawanin. Paboritong patay na ko. Aha. Kaya na. Okay, Budi, o adon windakaw, tatakaw. Ay, kapangon sana ko eh. Day! Ay, kadit, gayo pa mo. At kwartos tatay ni mo bigay, nang luod na sad. Ha? Nga naman? Siya na luod, ha? Ha? Hibungom ng tao ng tatay. Nga ingon na adam, basta magkitiguan ng tigali. Ikaw lang yung sabutan na rin. Mao gani gisultihan ti ka aron ikaw nay mumay-may ato. Kadi mo patuon ako. Ikaw ra may paminawan ato. Ay, tayo bisara ko, unsa naman siya siya? Nag-ilis kay mulakaw. Unden? Wala lang ko nangutana kay basi babanghagan na sa ko ato. Ikaw na lang pangutana kung asa siya. Ay, pastilan ba yan, tatay tao na kapanyo, ay. Asa siya na bitaron? Nisutog balik siyang kwarto. Ah, sige, ato na ko. Nardo, nag-uunsa ka gud may pultahan sa akong kwarto. Naglele ka? Ay, liligo taon. Naunsa. Nagkisabi ako lilion din eh. Ako, nag-ilis manggol ko. Naunsa nung taon. Lilion ka ako. Tayo naunsa. Kanay mo lubot ka kuno ta kayo mo. Lilion ako. Bukbuk kong tayo noo kag tunga sa adlaw. Tay, kalma lang. Hiblad na ba di mo? Hiblad na kay kada. Naunsa. Ngano lagi, husay tuyo mo ha? Sabak. Bangayo kag baon? Baon? Naunsa po itong estudyante. Naunsa ang taon ka eh. Mao gunay imong naandan sa una pa. Nga mag-atakan ako ni gawas ng kuskwarto kay mangayo kag baon. Ha? Alkansihon pagani ko si mo usahay. Tayo sara gano'y beda-beda. Nga doon na ingo mag-alkansi ka. Di ko malkansi. Kay mangayo magyabon ka na kong baon bisan o way klase. Naunsa diskarte mo na, tay. Diskarte sa mong mata. Usabay tuyo ni mo, ha? Kinimutan na lang ko ba? Asa mo ka paingon nga nung nagilis mo ka? Na ako'y palito. Palito? Unsa man? Sige, pangutan na. Usay, investigador ka? Tay, kinahanglan nga mahibaw kung asa ka pa doon kay pananglit. Di ka makauli. Nasa aga. At least mahibaw ko kung asa di ka pangitaon. Kung anong masaag man kuno ko. Usay, pagtuunin mo na ko. Tay, Wako giango-ango oy Nardo. Nahibaw pa ko sa akong gibuhat. Makatultul pa ko ini pauli. Hal-hal ka lang. Diha ka na. Tay, asa ka, oy! Tay! Mamisita. Asa lagi ka mamisita? Siyempre,
ari sa kuan pultahan ug ha? sa bintana. Asa kaagi, pultahan o bitana, pero binatay tayo si CR man dia. Di ara tao na pultahan o, dara o, kani. Diri kaagi. Ibaw ko. Mangihi unta kong daan dili na lang. Hawar gini nga mahana. Wa ko doon siya giong-ango. Nya patakalag sud. Ato agi pultahan CR, perbida. CR mahinuoy ang atuan, pagkakidot. Ingon na ni kaligoy o kapugoy ang akong papa, pero pinangga, biyadara ko bisang tiguang na taon. Mula agi hapon, unya. Uy, tay Panyong. Nagunsa man ka diha, tay. Hala, mahalon man kay ng pormaha, tay. Pinaninoy Aquino man na. Ala, wa tay sinsiyo anak, tay. 500. Helom niya sila, oy. Natakdan makas kabuang anay mong pana, oy. Bitaw, tay. Ngano na lang piling man ka? Nay problema? Well, not so heavy. Yati, in English pa. Bitaw sila kining ayaw lang pagsapa ni Nardo, ha? Angon sa man, tay? Kining na kay kwarta di, ha? Bisag ninoy Aquino lang god. Hala, tay. Wara ba ko'y Ninoy Aquino diri? Naa diri, Jose Rizal raman ni? Rizal, katong karaan nga 200. Well, dili mo nadawaton ron enday. Bitaw, tay. Gikomedyahan na taka. Di atay. Nakay paliton? Dara, 500, Ay, sapa ni Nardo, day, ha? O, lagi tay. Ako rin bahala. Tatay kong gwapo. Okay lang si Dina. Sige lang balik-balik ka ng sulod mo. Ha? Asa ba ito? Ipalit ako itong maguntuin mo. Ay, ganahan ko kuan ni anak. Kay maunay katapusang pinalit ni nanay ni mo sa buhi pa siya. Ha? Iyang binirdihan ako ba? Pero tay, nagilo naman tao na, oy. Ay, pasagdi lang. Ganahan man kuan eh. Ay. Kahit mahinumdon man kung ako mahinumdon kong nanay ni mo. Sagdi lang daw. Ako rin bahala ng sinang tatay. Muputi nagbalik. O siya nga, muputi din ni Inday. Paputi unta na tay. Ako rin bahala, anak. O, Dong. Awang sininang tatay. Huh! Puti ako na yun sa mga mo paglaban eh. Simple lang. Gamit ako ang Surf Cherry Blossom Powder. Di na ko maglisod og laba, kay in as fast as 2 minutes, instant puti na dayon ang mga sinina. Ug di pa, simuta. Oo. Instant bango, di ba? Pumuputi-puti tab sa kaputiog. Kahumot. Sama sa kahumot sa cherry blossom na yun. Di na ko mo gamit og laing sabon dong. Ani nagyud siya. Surf Cherry Blossom Powder. Instant puti na, instant bango pa. Di lang kay kanara, sulit pagyud kay gawas ka barato ra, maayo pagyud sa labada. Maong karong Pasko, mas merry ang Christmas, kay nakatigom ko para sa budget para sa panglaba. Doon na ko'y pandungag para sa Noche Buena para sa panagtapok sa tibuok pamilya. Wais kag yun, Aida. Ug maayo pag yun sama sa salt powder. Malipay ani si tatay. Oh, hi naman tatay. Ihatag na ditong tatay aron masulob na niya. Oh, yes, Day. Matay bilibag yun ako. Mura pagbago! Sige na, kay basig mamisita na to si tatay. Sa bisita ko taon. Makitaan man na ako siya to sa iskina, good. Ambot kinsay, gibirig-birigan na dito. Oo ba? Wala ka kay baw, ana. Wala ka kamatikod, nga kung mulakaw na siya, insert gida. Anya, ang hinapay, perting pilita, muragog nang hisog grasa. Kay ba, maghisog yun siya sa iyong paborito. Nga pumada ba? Katong 3 flowers. Sana 3 flowers. Lagi. Napagyus sa to, anak. Sige day. Ako rin hatag tatay, ha? Saan ba ka to, oh? Pre. May panyong ay tawag ka, pre. Rebanyong! Kami, Rebanyong! Daan palagi ko. Nagamog yun. Mga sakop sal sa baso. Sal sa baso, Noy? Iyo, saan ka pa doon, Noy, ha? Dihadag ko sa eskina dong. Palitra kong loto. Saya ba kayo, Rebanyong, oy? Siyat sa tangari. Siyat sa tangari. Ayaw ko ninyong tintala, do. Iba, ubaya, good mo nga wa na kumuinom karon. Ang akong imno na lang karon, gatas na lang. Saan ito sa Noy ba niyo, ha? Milkmaid pa. Unsa, wala man ko'y milkmaid na rin. Bitaw Noy ba niyong wala man ay milkmaid kod karoon, kod? Ganahan magkukuha tong milkmaid. Sa may
na ano sa milkmaid mo eh. Ha? Mas nindot man ang milkmaid. Kay ugwa na yung milk na apamay med. Umututoy. At anong atasa pagkamahal sa una, noy, mahal man na kayo. Ang pinakamahal yung nagatas ka ni Anto, katong Darigold. Durugol? Anong mahal man kayo si Anoy Panyong ang darigol? Mahal yun na siya. Kaysa nga lang daan, gold na gold na. Kagidro mo. Oh, napamalaki ng t-shirt ni tatay. Wala mo gihatag? Saon nga paghatag na ko naman taon, lakaw naman taon. Asa ka to? Hala. Aw, basig daras iskina, oy. Pre. Ayun na, murag si Pre Sinor ni. Pre! Nay, basig hagdo na sa kag-inom, ana, ha? Ay, di, uy! Hagdong taon. Kadi ito na, Pre! Pre, suroy mo ka? Ha? Way duty? Pre. Tantay niyo mo, pre. Among gitabang, pre. Murag, kailangan taon nila sa ospital, pre. Ha? Ano? Ano man? Yataki na taon akong amahan. Ayun lang gani taon kay diha sa marisid nun. Natabal na akong tatay Panyong. Unya, dito ko ospital. Ayaw na na siyang palakaw-lakaw, ha? Dili na maayo alag niya nga magsikig lakaw. Imanin ninyo sa iyang pangidaron, tandugono na na siya. Bawal niya ang maguol, ug bawal sa niya ang sobrang kalipay. Mao nga kaburak yun ang makatabang niya. Nya daw kung sa may muhato taon, nanglit, mag-uul na siya. Aw, inyo siya lingawon aron mawa ang iyang kaguol. Oh, ano po sobraan sa kalipay niya? Og malingaw na, aw, mawa na ng iyang kaguol, di ba? Ang ako og sobra ang kalipay, dili ba pugngan? Unsa una sa nanamo? Aw, inyong hatagag kaguol. Aron mapugnan ng iyang pagkamalipayon ug maayo. Ingon ana ragod, parehas og sudan, ug paratra butangag asukar aron mo tamis, ug tamis ra gani kaayo butangan sag asin aron mawa iyang katamis. Sige. Ingon ana ra gyud. Sige, salamat kayo, Doc DC. Salamat kayo. Unya, unsa man na to iniron nga tanduguno na pa deres tatay. Ay, maulay eh. Maray ka bala ka rin. Ako rin babaw na tatay. Ay, isura sa day ana, uy. Kaya padoong dito sa tatay eh. Ay, nanay. Dong. Nananawagan mo. Tay! Dara do! Dahil pasako, dalira ko. Ha? Atuon ka, atuwa sa kadiyot. Kaya basi na isugo Oo, mo dahil lakaw. kaaryo sa nako na eh. Tay? Nado, anak. Itanaw ko no ko palihog, anibe. Oo, unsa man ni tay? Numero na ko sa loto. Nagdam ko manggod ko kagabi. Nga murag nakadaog ko no ko. Sa susiha ko no. Kung may gawas ba ng numero ha? Sa mang ticket mo be? Adi be? Naaspita ka. Kanalay tanaawa. O may gawas ba ng mga numero ha? O may gawas, dato na ta. Tay Panyong! Day. Ngano ka, uy? Kuan, Kasi kini. isugon tatay ni mo? Day, patanaw lagi tao ng resulta sa loto. Day, patanaw niya. Gawas ko ng mga numero niya sa loto. Hala, sige pa rin siya, ana. Buka ka na niya eh. Sige, ako rin ari on, day. Ako lang yung itumana ni tatay sa iyong mga gusto. Kay lison man o ato ni supakot. Kasi masuko na yun. Bawal ra mga maglago. Tas-tasad. Bawal sad nga. Malipeg maayo. Mao nang ako lang yung gisusi. Ang iyang mga numero. Umigawas ba? Unya? Ay. Numero ng tatay. Tinuon ka ni iyang numero? Hala. Mao yun. Klaruhon ako eh. 2 6 1 261 naman 2 6 15 21 40 42 oh Pulpina Bawag yun Nakadaog si tatay Nakadaog yung numero Magdali ko ulis bay Ako picturan ng resulta eh Guys, Cecilia
Ah, Ay, Cecilia, na Yusos Cabrera. ngano ka, oy? Ano ka, oy? Kalipalipayon man mo. Asas tatay. Natingal siya kwarto, ngano man? Ako ang gining, day. Si tatay ba? Nakadaog sa luto. Ha? Oh, dara. Tanawa din numero ng tatay dayo. Asa man? O, gining papel. O, nya. Ang resulta mo rin, tanawa. asa man, Tanawa asa man? numero din yun. Tanawa kay basi di sa iyo lang ko. O, tara. Hain ka ni? O, tanawa ko no. Kanino? O, kana. Awa day. Maog yun dong! Ay, ikaw mo giniutong hinuon day. Ay, maog yun! Yes! Nakadaog 8 million! Yes, dong, yes! Nya, kanang, unsa mo to pagsulti si tatay, ako Ay, pagutong ay Masig maunsa si tatay kung may bawas nga nakadaog siya. Ako rin bahala, nay. Ako rin bahala, tatay. Ha? Pagtarong pa. Walang saon. Lang kinahanglan. Tay? Tay. Naanak kong nag-ingon ni mo nga, nakadaog ko sa akong damgo, dili ba? Pero tay, ingon sila nga kana ko nung damgo, dili ko na tinuod, binali ko nung mahitabuan na. Unya mo tuo ka, kanaan naman na ebidensya. Tay, kalma lang ha, kalma lang. Wapapor to yung doghan, be. Kalma lang, ha? Hapa dong, hapa. Kay basig bada kasi mong ibusyon, bawa ra ba taon ni mo sobrang kalipay, kalma lang. Ayaw ka bala, kanak. Daan akong nahibawaan eh. Ug dili nagkumasurpresa paan eh. Batuba na yun ang atong ipangandoy nga magpalit tagbay og yuta. Ingon man sakyanan. Tay, kung gusto ti ka kay Bip. Tay, bida. Bidangga na kong tatay. Asay mo tit. Di araw sa kong bulsa. Kadiyot yusa. Asa naman ito resulta. Gusto ko ako yun mismo may makakita. Gusto rin ka makakita sa resulta. Dara tayo! Dara! Ambi ko kaya akong itandi, be. Okay, tay. 2, 6, 15, 21, 40, 42. Tay! Hala! Tay, kalma. Tay, punggis na tay, punggis na. Tay, kalma lang. Ang imong sakit taon, kalma lang taon. Kalma. Tay, kalma. Ay, palabing lipay taon, tay. Ay, palabing lipay. Di ko magpalabing katawa kaya nga akong sakit. Ay, maog yun nung numero ha. Maog yun. Tay, ano sa mga kataon? Tay, ngano ka? Tay, ayaw lagi palabi lagi taon, bida. Nampak sa hangin ito. Siguro ka nga maogi ni resulta nando. Ay, lagi bidaog ka! Wa ko mo daog. Baka mo daog nga mauli resulta. Kahit tanawa. Inahakang dako. Ngano matay? Ang resulta man ni sa 642. 642? Akong ticket ka 645 manihangga. Tay. Awa na. Mamatay no kung ka. Ikaw luhedog na. Tay. Higda na tay. Higda. Akara. Dakdakig ba to, day? Balang liog, be. Mao na yung problema. Sa binugoy pag-istorya, napalarais taon o tatay taon, looy kay siya taon, kay yataki kay, waday siya kadaog, yataki siya kay, di ba ang resulta siyang tiki taon, kay gibasol ko niya siyang kaimtag karon, utsaon mo rin ako taon, utsabay kong buhaton, palihog tabagi ko ninyo, bam, ati Pres, tabagi ko, ati Jinjin, apil lang tamag ati Jinjin, utsaman ko kami magpasultihon, Nardo. Natong tanan. Good morning dia sa balirong naga may gala. Ani Siding Kaskiho og ni Gali Kaskiho og labi ni George Pakit og ni Siding Bibing Pakit. Mga pakit na nga nay mga sa pakit. Indo tani simple Si do pakit. Ikali May Kaskiho. Pakit. Pakit ya. Ayo pakit kila. Ate Jinjin, good morning ni mo dia. Yes, Kuya Alan, good morning.
morning sa ato ang mga listener kay kaayo Kuya Alan nga kusog sa kay mo inom sa Don Pepe Dark Chocolate. Sila si Tonyo Sonia Mayo sa Talamban og si Antero Heidi Tumakin sa Batad-Batad Bual-Bual. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit ha sa Don Pepe Dark O sa Chocolate. tanong taga-ulanggo, Ate Jenjen. Oo, taga-ulanggo. taga-ulanggo. Kisa ito yung pangalan itong kapitan na itong silidahan dito? Kalimot ko. Kapitan. O si, ako lang si, kisa ito itong amigo labial, si pangalan ni Nakalimot me, pero ang akong ante nga Elmer Labial. Elmer. Dili, Labial. Labial Kanoy. Si Bial. Elmer si Bial Kanoy. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Kuya. Atong Cinder, si Dodong. Nardo. Si Dodong. Si Dodong Nardo, Ate Nardo. Pres. Kanis Nardo, Ate Pres. Ang ihar yung papa tao na Ate Pres. Karang padlungon usay, bakalingaw sa yung papa. May inom-inom, bisag stintan Ate Pres. Manguyab, mamisita, bisag asa lang pa doon, basulisuroy. Hangtod nga, ang iyang tatay, nakapalit og luto nga numero. Yeah. Karon numeros luto Ate Pres, bao magyud sibo magyud kaayo. May Di nagduwa. nagtuo sila nakadaog Ate Pres. Yeah. Ang numero sa itatay dito mo na sa kadang alas 9 nga draw. O nya tanan mga numero na amri 40 out na 42 o nya 46 out na Pero basta. dili mao ang duwa. Dili mao. Nasa 46 ang iyahang kuan. Ang iyahang numero ni gawas dili katong miga. Naman na miga di Ate Pres no. 945, 42, 949. 45 40 daway 46 de. Wa. 45, 42, 49. Diya sa 45 Ate Pres. Na, di ba? 642. 642 di ay. Nya nagtuo mo yung papa nya katong numero dire mo ito sa Miga. 649. Miga. Di nagtuo yung papa nga daog siya lipay di siya. Karon nagsubo taon siya kay naam day sa 642 iyang numero. Wa siya na itanawag ng ayo. Wa tarawag maayod tanaw nya. Dali ulang Nardo pa uli. Balitaan na tayo. Picturean, lipay kasi Ate Pres niya. Saom niya, giatake ang papa. Nakakaroon ospital. Siya mo ikibasol karoon sa iyang ospital. Sa ospital. Sige. Papa Ate Pres nga nasa ospital. Ibasol si Nardo si asawa. Unsabar ko na ikatabag ni mo Ate Pres sa Babina, unsa ikatabag kuno nato diya. Sige, nala. Una sa tanan. Ikaw ba Una sa tanan, kung arita dire sa Old Testament sa may Sirach 3, versikulo 12. Anak, atimana ang imong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagi kaguol samtang buhi pa siya. Gibuhat man ni sa anak. Gibuhat man niya. Gibuhat niya, no? Lipay yun niya, tata. Gatiman yun niya. Ya, tatay. Asa siya pa doon, sa iyang isulob, nakakaon naman. Gatiman niya. Una sa tanan, ako biyang tanong yung tatay, may komedyante biya sa. May komedyante biya sa mula nga. Para na ako, murag maayo rin Sa yung papa. dagada sa tatay. Si Bambina. Bilagos Pedro. Sa man, ang katong man, Bambina nagyapon. Nakatong man, Bambina nagyapon. Giburot ito. Hala. Ang woman ako tayo padada ko na tempress. Iyawan mo dada? Wa kay. Bugat naman. Ano yung papa Goliath, medyo murag may pakukomedyante mo nang nagtuko, murag maayo ran eh. Am-aman lang, masahian lang. Kaya mato pa dire, sa Old Testament lagi, sa Sirach 3 verse 12, atiman na ang imong amahan, inikatiguang na niya. Sa ako nang gingon, di atiman niya. Karon ba? murag dili ka maglisod ani sir tungod kay imong papa murag may papakomedyante man sa man good Goliath ang balatian sa katao kanang ang mutabang niya kayo kana ra pang gitawag og psychological kanang dili ka magunahon ba kanunay nga kay sakit. Unya para pag final may mo nga moari ka mo abre sa New Testament Mateo 28 versikulo 18 gingon dire miduol si Jesus ug miingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug yuta. Sa ato pa adto ka mo final ang imong pag-ampo kay kanit Ginoong Hesus pung pa sa kong amigang tiguang daga mauray mananambal nga way bayad. Why laboratory? Why blood sugar? Why lipid panel? Diretso. Bitaw ati pres na ako nakitaan bitaw ati pres nga iyang edad 80 na kapin. Ang iyang gibuhat ra inom tubig init igbutag sayo. Di siya pa stress, di siya pa kuan. Happy ka permi. Happy pada siya problema og pag-ampo gyud sa Ginoo. Kay kanay number 1. Ako bitong namo ko may gugulat sa uslob no. Ang iyang bahay giabangan og kanang laboratory na laboratory ba ay magpa X-ray, ay magpa blood sugar. Sa mo giyan ang giabangan.
Unya sa ako unay ko gusto ko kanagod abang sa bayan ko ng laboratorio. Magpausap magpa-blood sugar, magpa-ECD, magpa-unsa ko. Unya sa siya. Ay war ko. Adto ko taas tanan. Way bayad. Oh, dila ka mag-fasting, kay magpa-blood sugar ka, manihapon ka, matimo ka sa oras sa ipon. Ana lang sila, kay Dila, ang kanang imo harong gibati, sir. Ayun na akay dagal ba na paralyze nga na ulian, di ba, Ate Pres? Dagang paralyze. Katulong akong papa, Ate Pres. Siya na stroke? Stroke kong siya, Ate Pres. Kato akong papa, bam, di na gitok lakaw, bam. Amor to pasadon. Pero tungod sa iyang pagpaningkamot nga maulian si Ate Pres, ako manggitig aga-aga kato niya, City News pa ko, ako'y tig-aga. Magdato siya ligid, Ate Pres, yung sa akong mauro to yung ilakaw-lakaw. Hangtod nga naulian, gilubong na mo siya dagat, naulian sa dagsabata. ano mo sa ligid. Kay parang ulian niyang kusog sa iyang tiil. Mualsa siya bugat-bugat gamay. Oo, kay parang maulian. Mauli ito. Silbi mamasahe sa dang yang. Oo, kada buntag. Ilakaw-lakaw yun mo siya. Naulian. Mauna, ikaw tayo. Ay, nakagulan natin pa yung. Dunay usa ka sakit nga lisod yung tambalan gulya. Usawan! Kato buhit pas ni tiban. Nainom dun to yung sakit nga isgutan di gyud batambalan pati lisura papangitang tambal. At ang doktor. At ang mga tiban. Dungan ta katao kung una makakamatay. Ito na ko! Puzzle, tihon.